Ang mga sangguniang kabataan nagsilbi na usab ng mga frontliners karong panahona tungod sa ilang pag-atubang sa mga hagit karong pandemya. Sama na lang sa atong makauban karon sa Bisaya gyud. Bisan sa kagamay sa ilang barangay ug sa pundo sa ilang sanggunian, aktibo gihapon sila sa pagresponde karong panahon sa pandemya. Aron niambit ang ilang mga programa at proyekto, makauban nato karong hapon si Barangay Garcia, Santa Monica, Surigao del Norte SK Chairman Kenneth Escobia. Maradyaw na hapon, Kenneth. Maradyaw na hapon, sir. Kenneth, wala na himong babag ang gamay na pondo sa inyong sanggunian. Ang pagkatod og tabang sa inyong mga kababayan na labihang apektado sa pandemya. Unsa pod ni nga programa ug unsa kadako ang nahimong epekto niini sa inyong komunidad? Ang mga programa na amo, nahimo, nabuhat sa panahon sa pandemya, kami naghatag sa mga kabatanunan sa Barangay Garcianan mga relief goods ug dako kini natabang sa matag pamilya sa kabatanunan kay tungod sa kalisod sa panginabuhian sa amo komunidad. Pwede ba nimong i-share sa amo ang inyong programa sa sanggunian diin nakig-tie up mo sa kapulisan ug mga organisasyon? Unsa-unsa pod ni og kumusta sad ang pagdawat sa mga batan-on ani? Kauban sa kapulisan sa Santa Monica, kami nagapahigayon sa mga programa sa kikidat, kabataan kontra droga at terorismo. Nagapadayon kami sa pagkayat sa mga kabatanunan para mahilikay ang mga kabatanunan sa mga mayaot, dautan na mga butang sama sa droga. Nagigayat sa kami sa mga kabatanunan para mahilikay ang mga kabatanunan sa pagsampa sa berdugong grupo sa NPA. Kenneth, karon na aduna na klase-klaseng variant ang COVID-19, labi na ang bag-uhay lang na nakasulod na sa atong nasod, ang Delta variant. Giunsa pod nato pag-esplikar sa kadaghanan ang COVID-19 ug ang peligro na dala niini. Sa paghiusa ng DOH ng Santa Monica sa mga kapulisan ug kami ng mga barangay opisyal, kami nagpadayon sa hinumdum sa mga katawhan na magdubli amping ipadayon ang health and safety protocol sama sa pagsukbot sa face mask, face shield ug ang social distancing. Kay kini nga variant mas delikado pa kaysa mga nilabay na mga variant. Niaging bulan, gisugda na ang pagbakuna kontra COVID-19 sa inyong barangay. Kumusta ang pagdawat sa inyong mga kababayan sa bakuna o giunsa pod nato sila? Pag-inggan nyo, labi na kadtong mga adunay kahadlok o kadtong dili gyud gusto magpa-bakuna. Sa pagsugod sa pagbakuna diri sa among lungsod, daghan gyud ang nagpabakuna ug daghan gyud ang interesado pa magpabakuna. Tungod ilan na hunaan na kining bakuna maoy maghatag dugang natong proteksyon nga kining COVID-19 dili makatakod nato. Para usab sa mga wala pa o nagduduha pag pabakuna, ako naghangyo kaninyo nga magpabakuna na kay mao kini ang solusyon sa atong problema sa maong sakit. Kenneth, unsa pa ang mga programa na inyong giandam na angay atangan sa mga kabatanunan sa Barangay Garcia? Magapadayon gyapon sa pagsuporta sa mga kabatanunan sa panahon sa pandemya, subay sa mga programa nga gihimo sa atong gobyerno ug ako sa paningkamutan na makahatag aktibidades ug mga programa sa mga kabatanunan sa among barangay sama sa mga proyekto. Mensahe na lang nimo, Kenneth, para sa imong fellow youth sa Barangay Garcia ug sa tibok isla sa Siargao. Ako gihangyo ang mga kabatanunan sa akong barangay, sa Barangay Garcia, na kita magkahiusa para sa kalambuan sa atong barangay ug ato usab malabanan ang maong krisis o pandemya na ato giatubang karon. Ako usab hangyo ang mga katawan sa isla ng Siargao
nakita ng mga katawhan sa suyod sa ato isla na mo kuagkat sa ato pang gobyerno, naghihimo nila nga lakang musunod kita kay para naman ini sa ato kaayuhan. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Barangay Garcia Chairman Kenneth Iscobia. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!